Naraman bala ang kasulatan namusuko nini may kasina. Namusuko sadaan, di ba? Pitabangan ko niya pagsulti sa kamatuoran para mabuotan pa ninyo ginikanan ng mga igsoon ng mga anak. Istorya dili maayo. Napatanong ka pa, porque pagkugi niyo. Kumain kamot, ang yung ginikanan, maka-eskila ka. Ano naagod ninyo? Nga bawion na si mga anak. Kung makatrabaho na, nga maminyo, magbuhat og pamilya. Nga makugi na pug ka. Kung may madublihon nimo kay aduna kay pamilya. Aron makapalit pug ka mga ari-arian og kaptangan. Nga pag-abot sa panahon, ma-retire ka. Kay kapoy na imong lawas. Nga bawion po na nimo ang imong paghago pod. So batanon ka pa. Maintenance. Ang imong ari-arian nga gipalit nimo kung hakugas kamatayon, ibaliga ra pud na nimo. Babaliga nimo makubos sa gyapon imong pamilya tungod sa mga kabalo ka unsa nabuhat. Tanaw ang sistema nato sa kalibutan. Nga problema ni ana, mao man ay makapatintal nimo sa kaluwasan. Kaya wala kay panahon. Sa pagbasa sa kamatuoran, sa pagtuki. Muna ako ito ninoon dito sa impyerno, labi na sa pagtulunan pod. Sa atong simbahan, sa inyong simbahan. Na makasulod lang dito, ayahin lang ka dito, makahatag lang nila, maluwas ka. Wala na yun ka nagunana, wala na kay panahon sa pagbasa, wala ang kasulatan o pagtuki, pagitas kamatuoran. Ano na argo ninyo? Kaya pagkatigulang nimo, sige na ka-maintenance. Kung isultian ta kag ay kabalaka, kaya ang tanang tao, mamatay magyod. Nga ako kas kamatayon, kaya wala makakabalo sa kamatuoran. Pero kung kabalo ka, ay nakabala ka. Ang kabalaka na to ang kaluwasan. Kaya kung kabalo na ka, kung sa sala, gitudloan ka, kung sa sala, kung sa kaluwasan, nakunaw na naman ka, na mahadlok sa kamatayon, pasabot na hadlok sa silot. Di ba naanas ba lang ang kasulatan? Kung nagbinutan ka rin sa kalibutan. Ang problema, magod, wala mong tagisulti sa kamatuoran. Ang atong una-una, ang reliyon, may makaluwas. Ampuan ka sa mga tao, makaluwas, dili. Bisa basahan ninyo sa balaang kasulatan. Ito is ka na sa mga taong wali alamag, mabalinon sa balaod sa silang gibuhat sa buong batid sa kasulatan. Tanawa ko bakakon. Ina ko bakakon. Kung tama na akong gisulti. Ini katigulang. Nagsige ta balik-balik sa doktor. Hot doon halos ta na kaptangan. Kaya ka na mga tao pod, nga sa inyong silingan. Buhingan po na sa inyong mga anak. Anong wala pa niyo doktor? Daghang mga kwarta ng mga anak. Kamu ang taong nagawali. Isulti ang kamatuoran. Nagikan kita sa abog, balik po ta sa abog. Kinahanglan. Sa buhi pa ta, magpuyo po tang balaan. Buutan ta sa itong mga anak. Buutan ta sa mga ginikanan. Dili tatabian. Dili pagpakaroon ng sige simba, pero aba-ba. Pumakasabot. Kaya baba ninyo, libakira. Napagkarong inon. Ginikanan po, sige pong simba po. Pagbalik sa ilang mga bata, sige pong bagolbon. Sige pong kasaba. Nato sa bana. Dili na ang sige ampog amahan mo, pero wala nagabuhat. Ngayon, ni katigulang na to. Ni katigulang niya ninyo. Madok mo sa kamatayon. Pag madok sa kamatayon, sige balik-balik sa ospital. Yung sa ibilin niyo sa mga anak. Yung ka ng mga anak po ni mo, mahakog pod. Nagsige ilog sa kaptangan. Kasagaran na ba sa mga igsoon? Ngayon na sige away. Tungkol sa pag-ilog sa kaptangan. Mas mayo pa itong laing tao, kay mutabang pa ni mo. Kamu pa mga igsoon. Ano naapon ni mo? Giyon sana sa ginikanan ang pagpaningkamot para iuli niyong kaptangan. Gapa-eskwela mo? Unya, ilugan niyo ng kaptangan, magdumtanay. Di ka nang inahan pod. Wala pag isulti sa kamatuoran.
Anda ko gihinungdan anak kana digawalis kamatuoran. Kamo mga pare, kamo mga pastor, isulti po ninyo ang kamatuoran. Di kayo sa aran ang mga tao. Nga maluwas na kung di sa inyo magpamimbro. Isulti. Nga atong lawas o salamang ka nakapayag, isa kagatos ka to, isa katunulo sa tubig. Kontento na tawa. Di sa kalibutan. Dili maghinakog. Sigpalit og mga kabtangan. Unya, pahimos lang rapos mga anak. Antod mga anak, dili na inon mo tahod. Ang mga anak, wala na kaagis kalisod. Dili tonglo. Tanawa karon, ang mga anak, wala na kaagis. Nagian sa ginikanan. O normal gina sa ginikanan. Pero wala magisultian sa kamatuoran. Wala na panahon ang mga anak sa ginikanan. Kaya ginikanan, wala po panahon sa mga anak. Doon sa paghugi sa kalibutan. Yan, tanawa. Tanaw ng mga dato, di ba? Tinuod yun nag-ingon sa balaang kasulatan ng mga piyasat ang mga dato. Doon sa kadako, kahakog. Ang mga anak hinoon, wala na yung maayong pamatasan. Gikugihan sa ginikanan ang mga kabtangan. Unya yung mga anak, padulong na hinoon dito sa impyerno. Kamo po nagawali. Mga pare, mga pastor, mga magawali, naagi yung impyerno. Ayaw sultiin ninyo sa mga bakak. Ganang naas purgatorio. E para lagi makakwarta mo. Sige pila ka dugay na namatay. Sige pag nagbalik-balikan, blessing pag nimo. Karon, makaluwas ka mo. Wala pa nimo kabalos balaang kasulatan. Di ba doon pag-ampo ko, doon na kamidyo tayo nga sala. Kana lang pagpabdiyos-diyos nyo, kanang pagpakaruing nyo nga makaluwas mo. Dako na nagsala. Talawa, ragod inyong kaugalingon. Yung sige pag imugwali, otro pa may wali sala. Di ba naas balaang kasulatan? Di madungog ang pag-ampo kung doon na tayo tayo sala. Ano sa aran man yung mga tao maluwas na pinagi ninyo? Wala mo na-adlock? Kaya basig dako magtulobagon, abot sa panahon pod nga mamatay mo? Kung naapon ninyo nga mamatay pod mo? Kung naapon ninyo, maabot po mo katigulangon? Kamo nagawali? Basig nagtuo mo, nga naluwas na mo tungkol sa imong gibuhat. Tanawa sa una si Kristo. Doon sa San Pablo. Kamalandungi ginaan yung pag-ayo. Nisunod mo ang mga butanga para magwali, para masunod mo sa Ginoo. Nagsunod ba mo sa Ginoo? Nagpasikarbo noon mo, nagtukod noon mo mga simbahan ng templo sa Diyos, sa katong kasing-kasing, duha og tulong, magisukot ka niya, ana siya sa taliwala. Di ba naaras pala ang kasulatan? Kung nag-ilog man yun noon mo, di ba niingon Ginoo ayaw nagdebate, ay pag-ilog-ilog, isulti lang kamatuoran? Kamu ba di mga apostoles? Kamu ba di ay mga makaluwas? Kung kamo makaluwas, diyan lang ko. Pabasahin niyo yung mga tao noon sa balaang kasulatan, nung tuloy, dili maglusulokso. Referensya man naman nilagyan ng Ginoo, magpili-pili sa paglusulokso. Kung may ko tama na yung gibuhat, gitunduan mo sa mga apostoles na ang pagbasa. Kung may bakakla kong gisulti, sige. Kaya mga matay mo kita, kamatay, anhi ako ninyo din eh. Idagan nga matay, maanhin ako diri magpakitabang pero dili man ko para sa inyo ang makaluwas. Ulahin naman ang tanan. Ay anong ipakatabang sa ko ay sulti ko no kay naay kahiubos sa mga anak ug mga anak ngadto sa ginikanan. So aman ako na sulti anak ko na para inubuan kay inyong pagtudlo pod. Wala pod kay di man sa inyo ang pagtulunan. Kay diin ko na namatay, diin ko na sa sugod, di sa nabunyagan, dito na magig ko na siya. Nga pare karon, nagsulti ko sa kamatuoran. Inyo pong bagbagan. Sige nang, kumuha na inyong buhaton, tama mo. Pero inagbot sa panahon. Magmahigid mo. Ibasa po niyang balaang kasulatan, dili magpili-pili mga pulpito. Mga naitabuin nun karon, sige na hinomog debate, sige away. Nagpasigarbo, tanaw niyong batasan, kinaiya. Okay, unta, kung buutan po mo. Nagpabutan-butan, gwapong mga sanina, ala, wala ko ng bisyo, wala bisyo. Nangita diktok mo nun. Mas may pa magpakita mo, nga makasasala mo, kay magtago. Maglakaw-lakaw sa kadalan, nagnaas mga tao, mura kinsa. Pero yung binatan, ako wala ko'y katungod nga magsulti ni ini, wala. Pero masulti lang ko. Kaya katungod, gigatag ka na ko sa espiritu.
Labaw pa kaninyo. Oh, tama na. Kumingo ko magpasikarbo. Ako nang isulti ang kamaturan. Panidig ko ninyo. Panidig ko ninyo. Kaya ako naniid na ko ninyo. Dugay na ko diya. Kung sa istorya pa. Ayun ko ihi. Kaya angso na kay ko. Angso na kay ko. Kaya inyo pag ko gibaybiay. Hingnan pag ko ninyo. Buang. Bakakon. Gisamukan ako sa akong kinabuhi. Kaya kung na mamatay, suguon ko para dito mga pasaylo. Patay naman to. Ngayon pag muna kong bakakli kong gisulti. Dili. Tinood na. Sige mo istorya sa inyong kahibalo. Sige sa istorya sa inyong mga simbahan. Isulti noon nga, adunay imperno. Adunay langit. Kung gusto mo sa langit, pag-apasan mo. Lumaman na yung gibuhat. Magpakamatay. Adunay bagong yuta. Magpili ko karong bagong yuta. Dali ka mo diri. Kung gusto mo, magpaubos lang. Kuha na yung garbo o kakog. Magpandong na ko sa kalay sa espiritu. Nga anak, isulat ng Daniel. Sa araw wala mo kabalo anak. Kinain mahabiling buhay. Mag-ampo. Mubiya. Mubiya sa katawan. Mubiya sa sala. Basahan niyo yung balaang kasulatan. Ayaw ginigdugangi. Ayaw ginigdugay ang propesiya diya. Tanawa karong katalagman. Sige mo, sige, debate, tanawa karon kalibutan. Kaya niyo na ang kasuko sa Ginoo. Pasigarbo po do kamo diyan nagwali oh. Tanaw na yung mga sanina ug mga kinayag batasan. Isulti ang tinuod. Inyo man yung papel unta dili man akong papel. Inyo lang papel. Kumingon mong musuko mo na ako. Inyo man yung papel, inyo man katungod. Pero sa imo ingo padala ang espiritu naa kanimo ang balaang espiritu pero ang inyong sinultian balaang espiritu. Mumukailag sa espiritu gay kinaiya. Makita sa buhat. Sinultian, hait og sinultian. Hait mo sinultian. Wala mo kabalo ana, nigpabalik niya. Espada duhay swab. Espiritu sa kamatuoran. Yung nagsulti sa kamatuoran, anas otoridad kay naas balaang kasulatan. Normal magina. Normal ko magsulti ko sa tinuod. Ang alam magsigi ko pa Diyos pag istorya kaninyo paluloy diya para kamo pod mura po mo sig subornog sig sip sa kuha. Normal gina nga ang amahan musuko gid sa mga anak. Unya ako may sugo, ako may tingog. Di man yung madungog yung espiritu, di ba nag-ilog mo mga espiritu daghang mga reliyon. Ay nako pasayloan niyo. Kuno suko mo nako. Sige, pagayo pasaylo sa inyo ang mga bakakon mo. Di mo mutabang nako. Kung nang sige magsakit karon no sige patambal na sa ospital. Daraan na sa ospital para murot-hot na inyong ari-arian. Amo masuko nako. Uno na. Mga kinabuhi na dili mo kung saan inyong mga lawas, bakal, magsakit mo. Sige, bato mo na ako. Kamo mga dato, bato mo. O kamo ako mga igsoon. Kamo mga tao na kailan ako, bato mo. Wala na ko panahon kaninyo. Kamo na lang akong debatihan. Dato mo, padato mo. Kung ginawat na ako, ang ihatag na ako sa mga kalibutanhon sa una, kutahan ko eh. Kung anong gidawat, diba? Kaya gusto pa ko matataasan ng katalagman. Ako mga bata, nagtrabaho pa. Nag-eskwela pa. Pero kamo, dili mo maningkamot, dili mo mutabang na ko. Sayang ka na yung higuan, padulong na sa doktor, padulong na sa kamatayon. Magsige mo bato sa ko, magsige mo istorya, dili mo sa kuha nga. Akong gibuhat para kanatong tanan. May pagtabangan ko ninyo. Ano mo dire? Tubangan ko niyo pagbuhat og maayo, tulduan na to mga tao para sa kamataoran. Kasi pasigarbo inyong mga binuhatan. Sulod sa simbahan, kaputi-puti, pero gisi-isi. Ang inyong mga kinaiya. Wala ang mga tao, wala na po yung mutuo sa inyo ha. Sige, panghula, di bunyagan, di kaslon. Kaya inyong kinaiya, wala may musunod ka ninyo. Dili na ulaw. Dala-dala sa pulong sa Ginoo, dadala ako no, paghilyo sa Ginoo. Pagwartahan lang din yung pangalan sa Ginoo. Isulti nyo na. Sige magpalayo sa ko, sige bato, sige libak sa ko. Sige lang, abot sa panahon, abot na sa panahonan. Umabot sa panahon.
Wala na ko'y panahon ninyo. Wala na ko'y panahon ninyo. Ipakita na nako, ipakita naman gugma sa Dios sa iyang katawan, di sa ato pa. Laglago ng mga laglago nun. Nagtuo mo? Nagugma sa gigapon si Kristo pagpalansong sa cross. Nagtuo mo? Wala ka panahon na akong pag-antos. Nagtuo mo? Unsa mo kuno ihatag na unsa mo kuno ako ipadingil sa inyo, unsa mo ipadingil kuno nako sa inyo. Nga balihon ni na. Balihon ako na. Unsa kuno ipadingil ninyo sa kuwa? Nga mo ihatag sa kuwa? Sige daw. Kung mo nag-istorya, yung bakak. Labi na, kanang nag-iingon ako. Nagbasa ko May pa, maminaw lang mo. Tapos mga na, di kay sige katawa diha. Ano, wala kay kinabuhi. Kontento ka na. Naraman bala ang kasulatan, namusuko ni may kasina. Namusuko, sadaan, di ba? Pitabangan ko niyo pagsulti sa kamatuoran para mabuotan pa ninyo ginikanan ng mga igsoon ng mga anak. Sige, istorya dili maayo. Wala man ko nagsulti ninyo, wala ko nagsentro nga kamo. Sige, padayon mo tama mo. Padayon na inyong bas. Padayon na inyong kasuko. Kung mga pare, mga pastor, mga kaabag, pagsulti magmaayo. Para ang mga tao dili na kinahanglan og manay mo'y balaod, di na kinahanglan balaod, maanak ka ninyo. Makauna sa kaluwasan, maanak sa inyong simbahan, kaluwasan ginauna dili balaod. Salamat ka ninyo. Ang mga maayo, salamat ninyo ang nakasabot. Salamat. Padayon ta. Ako, kamo gitagaamog katungod sa kalibutan kay daghan namong mga tao. Ako, wala. Wala ko katungod sa kalibutan, wala ko'y tao. Ang gusto na ako, mudool ka din, mapandong lang ko. Di ko magbunyag, di ko makasal, ay kabalaka, di na ko kuhaan yung mga tao. Dugangan pa min ako na, yung dukong dawaton. Kaya na lang, salamat, kung kapaubos mo na ako. Salamat, isulti lang akong tinood. Akong kagwao sa kalibutan, kaya kamo, wala kayo magigwao sa kalibutan. Salamat lang, salamat.